Time sa Christmas, lisod ka ini nga mga hagit mga igsoon, you know what? Ngano nga lisod. Forgiving mga igsoon. Wala na nagpasabot nga ikaw huyang kay ikaw, wala nagpasabot nga you are weak. Wala nagpasabot nga kana makasasala na kay ikaw mo'y sadan. No, di mata maka-forget ang reality, di kita maka-forget, but you learn from it, no? Makakaton ka dira dapita, and holding a grudges doesn't make feel you very very strong. Dili na ingon nga ikaw bitter ka it makes you bitter. When you are holding a grudge, it makes you bitter. Why? Even bisan ang mga tao nga way labot nimo, way sala sa imo ha, bitter na ka, dili na ka ganahan kuan sa ilaha, mahalubilo, di na ka ganahan tanan imong makita murag negative na tanan, so bitter na ka. So bantayan jud na nato mga igsoon ang ingon ana nga attitude, kinahanglan careful gyud ta dinha, nabugnaan na ta diha dapita, no? Sometimes we feel bitter sa atong kaugalingon, no? Kay ngano kana you are holding grudge sa imong heart. Kani siya hagit gini mga igsoon, kay bisag unsaon labi ra gid tong mga tawo nakapahiubos nimo, nakapasakit sa imo, or di ka kadawat sa ilang gibuhat sa imo ha, masakitan jud ka, maglagot gid ka, ano mo gini atong bantayan mga igsoon. Kani sila dili gini sayon nga pagbati, dili gini sayon nga pagbati mga igsoon. So kinahanglan imong bantayan imong kaugalingon kung naa na ta diri dapit, because it makes you bitter, di na ka ganahan tanan negative na ka. Basta ka ng hate, puro hate ang nasa imong heart. Kunay mo na imong bantayan, you are holding grudges. You should work for it. Trabahoon na nimo imong kaugalingon, imong inayanaya, imong istoryahan imong kaugalingon. Yes. When you try to forgive yourself, nasagi okay naman to. It's done. Di na tumabalik, and learn from it. It sets you free, no? Gaan sa imuhang kaugalingon, malipay ka, and dili na ka maguol sa imong gibati, no? Kanang that is not for themselves, dili na para sa imong sikataw nga imong siya gipasaylo, but it is for yourself, nga malinawon ka sa imong kinabuhi. Kanang ignore, do not take revenge. Ang ako nga style is kanang labirag nakadungog kog istorya nga something nga ana mga negative. They are wondering ano kuno nga mura ra jud ko wala kanang strong ipon kay ko, and it makes me beautiful. Lagutas ko ron last beautiful, no? Kay mo may magmentag laday mura ra jud ko wala blooming kay ka, no? Kana na mga friends nato nga kabaw nga choke ay sila nato. Why? You are not holding grudges, and you are always ready to forgive. Why? Kita makasala gid ta. So ngano man mag-hold ka grudges, ngano man ka nga dili mo forgive. So be ready to forgive, kay ikaw mismo masayop gid ka, makalapas-lapas imong pulong, makabuhat kag dili mao, makabuhat kag makapasakit sa imong sikataw. So if you are in that situation, if you are in that kanang ingana nga kanang scenario, ingana nga situation, imong attitude is bantayanan ang imong attitude. So kinahanglan is you will be working for it. I-work na siya karong 2024. No, nindot kaayo nga dili ta mag-hold og grudges, o kanang dali kay ta maka-forgive, no? When you forgive yourself. Unahon ginatutong og ringon pag-forgive nga, oh my God, ngano mo gining nahitabo, no? Do not be proud sa imong kaugalingon nga dili jud ni angay na ako mahitabo, di ko deserve. Kana ra ba ta mingon tag dili na to deserve, no? Kiss mom. Kanang mingon tag dili na to deserve. No, deserve ta tanan. Deserve ta tanan, no? Nga mga ingana mga positive ni magantos kita, because this is still a world, no? Sipon na kang son. So this is my youngest son. Sit kain siya na po. Sit. No, sige nga na mga igso, no? So forgiving doesn't makes you weak. It's for yourself to set you free, and holding grudges, it doesn't make you strong. Strong ka isya. Uy, gahi ka isya, no? Asa kutob mo ka gahi. Sukdo na bagita ni Lord. Okay. Lipstick. Kailan nga. So muna nga magbantay kita, mabantay kita mga isa na, no?
You will feel beautiful. No? It's a feeling, kanang beautiful. You will feel beautiful. You will feel blessed. Despite sa mga pain, despite sa mga sa having a situation, puro ragig kag wala ana, no? No, it's not kapala ng mukha, but it's the strength, it's the grace of God nga. Isa kung sa paibato nila sa imuha is you are willing to take it with all your heart because you are humble, no? Because you accept that you are not perfect. So nindot kay na siya nga batasan mo so you will be working nga na kabaon na natin.